palasan. Jesus ko tungod jam santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod jam santos nga mga tilog mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko tungod jam kilig nga nabukal sa pagbunot sa kabangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Maya samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo, maingon sa sinublang pagkakapon sa mga katuligan namin. Malulayon yamot na Isus na sa imong mga mata ang kalagnar nito dudong dilatori sa purgatorio. Sa mga binyagan nga namatay katungod kaniya, namatay gisabit sa krus. Amen. Ito't katungod datong daghanan nga sunod ng dugo nga sunod mo dito sa wedo. Jesus ko tungod sa katampaling sa imong halandon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis kapag hampa kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga napuno sa dugo nga ilarawan mo sa tanyo ni Veronica. Jesus, kutungod sa bistin mga napuno sa dugo, nga sa dukong kapintas, gihubukan nimo sa mga tampalasan. Jesus, kutungod sa santos nga lawas, nga gilansang sa cross. Jesus, kutungod sa santos nga mga tilog, mga kamot, nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus, kutungod sa imong kilig nga nabukal sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo, maingon sa sinublang pagkakapon sa matid sa makatigitan. Amen. Maluluyon niya mat nga Isus, tanawa sa imong mga mata, ang kalagnar ni dudong dilaturi sa purgatorio sa mga biniya namatay katungod kaniya, namatay ug isabit ka sa krus. Amen. Isod katungod atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa wedo. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis kapag hampa kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa piste mga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubukan nimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot nga galagbasan sa mga maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilig nga nabukal sa pagdulo sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo, maingon sa sinublang pagkakapon sa matid sa makatigitan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga salalo sa kami sa sa imperno dadang kalag ni Ernesto dudong dilaturi sa purgatorio ngadto sa langit na nakinanglang kaayo sa imong kaloy panabag paghalad. Matamis nga isutod sa pagtubos kalibutan kasabit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mga mapaitiyamot nga makasabit wasod mo ng kalag ni Ernesto dudong dilaturi sa purgatorio sa mga kasakitan giantos niya. Ug papalain mo siya sa imong himaya nga walay katapusan namin ni sa sultan niya sa mga kalag sa purgatorio. Ginoo, kaluyan mo siya Jesucristo, kaluyan mo siya Ginoo, kaluyan mo siya Jesucristo, donggan mo siya Jesucristo, patalinghogan mo siya Diyos man sa langit, kaluyan mo siya Diyos nga anak mo sa kalibutan, kaluyan mo siya Diyos nga Espiritu Santo, kaluyan mo siya Santo siya mo sa Diyos, kaluyan mo siya Santa Maria, ay dampo mo siya Santa nga sa Diyos, Santa nga Virgenes, Inahan ni Jesucristo, Inahan sa grasya nga Diyos noon, Inahan nga puti siya mo, Inahan nga ulay kaayo, Inahan nga wala hilabti, Inahan nga wala isala, Inahan nga may ugmaon, Inahan nga katingalahan, Inahan sa may pagkambag, Inahan sa magbabad sa kalibutan, Inahan sa manilubos, Birhin nga butan niya mo, Birhin nga tapos dayon, Birhin nga makagagahong, Birhin nga maluluyon, Birhin nga malikod, sa lamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hingtunggal sa aming kalipay, baso ng espirituhanon, baso na halangdon, baso pagkadiboto sa masalukon, Rosa ng mistika, Dori ni David, Dori ng Tikusa, Balay na Bulawan, Arca sa Liansa,
Maria, pulta sa langit, bitaw sa kabagtagon, kalipay sa mga nanagsubo, nanabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga nilis, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propitas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martiris, hari sa mga confesores, hari sa mga birhinis, hari sa mga santos nga natanan, hari nga pininampun sa walay bulig sa salanga panulundon, hari sa mga sublado sa abot nga rosaryo, hari sa kalinaw, Cordero sa Diyos na sa mga sabigang pasalwa sa iya Ginoo sa iyang mga salangan na buhat. Cordero sa Diyos na sa mga sabang dudundunga sa Ginoo sa among mga pag-ampo. Cordero sa Diyos na nagkuha sa mga sagalmugang kaloya sa Ginoo. Pasakot kami din panabang sa Diyos sa Dilibian panagpan mo sa among makinang mo kami Ginoo sa ngatan ng makatulagman mo. Dere sa gihapon nga magugmaon ug bulaan ni kampo mo kami sa Diyos. Adunay mo kami tako sa pagdamat sa mga chat ni Kristo ang ministerimos. Nagatugyan kami kanimo Ginoo. Sa kalag ni Papa Ernesto Dodo bila tuloy sa pagkatulog karon kay patay na sa kalibutan doon sa imong balwalay katapusan. Pasayloon mo na ang mga salangan niyang nabuhat mo bunod sa mga kanimo sa walay katapusan na pagkalit ka man namin sa kamagimaya Maria Gloria sa mahal natin ano sa kalag ni Mr. Ernesto bila tuloy sa pagkatulog aron kung naman siya sa iyong pagkagdag sa pagkatulog pasayloa siya sa iyong salangan na buhat uglalan siya ang kalagya sa iyong makalagila sila sa mga kamot sa atuhan sa langit ng walay katapusan na nila sa samahan namin anak ka sa mga langit uday ka nang iyong ngalan nila siya namang iyong ginarian at kumanang iyong pagbuton siya iyong tamay mo sa langit ang kalalang Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulan magsabang malinga mo sa tiyan mo sa Isus. Himaya samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo mayngon sa sinugdang kaligapon sa makatuigin tan amen. Dito ako sa Diyos na mahanap kung damo sa tanan mabubod sa langit ug sa yuta dito ako sa anak kabugto nga si Kristo pinunato gipatampol siya sa lang sa Espiritu Santo nga tawag gikan ni Maria nga ulay naganto siya sa sobo ni Poncio Pilato gilangsang siya sa cross namatay gilawong lingkod sa infierno sa katulukan lang naman sa Diyos sa langit ug galing sa Diyos na mahan na makagagam sa katanan gikan dito tumbalo ko sa pwede bago kong sa kabit sa mga tayo ako sa Espiritu Santo sa dito simbal sa kami sa Santos sa kapasaylo sa masalat pagabanang sulaw sa mataas kinabigwalay katapusan na ni Jesus magimaya kahari ilan sa kami kinabigyan kami sa kamilaman na magimaya kami panokan kami pagingilin mga nakaniban na kontro kami nagagulog ng kapalak kami ng kalibutan niya luwanan among mag-alam po ilan mo panampar yung mga matang madan tapos sa ang pangilin din ipatitong panampar yung anak ng Jesus na mahal sa bunga sa tiyan mo ay mago kay malulan matamis sa Virgin Maria inahan kasanto sa Diyos aron na yung panutapos sa pagdangat sa mag-isa-isa atong sa Kristo amin Jesus dayon kasi nga ang imong kaulay karon sa wala katapusan mang Diyos kadawang katamang nagang kanimulay ng langit na nagdirhin na walay ngunang kinabinam at ang kinukasang kalagkaloy kami na dili mo kami pagdiyan na di Maria Purisima Sificado Consigil na magmaya kami puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan ug bulan magsabang mahal nga bunga sa tiyan mo si Jesus Gloria samahan sa anak sa Diyos ng Espiritu Santo mayon sa sinugdang kalusugyapon sa makatuigin nga tanan namin Ginoo kong Kristo tungod na itong kapait nga giya mo sa puro itong ginamo nga makasasalo din na siya sa pagkabugto sa Santo sa ginawa nga may bulag na diyan mong kalang sa Santo siya mo't nalawas kalian ginawang kalag na Ernesto kalian ginawang kalag na Ernesto kalian Ginoo ang kalag ni Ernesto Dodo Milachugi sa pagkatsuyo maminhan ng kalibutan ug natubang na siya sa matarong lokmanan imo siyang dadun sa popol mo siya sa gloria sa pagmay sa langit na walay katapusan namin pahulay nga dayon ang iyang kalag ngadto sa Ginoo kang kahayag walay pagkabalo ipadanag kaniya hangtod sa kansuran namin sa bendito labado santísimo sa Convento del Licar por siempre labado bendito Ave Maria Purisima Sificado Consigida mayong buntag Lord mayong buntag sa iyong Papa Ernesto Dilaturo mayong buntag sa ating tanan di mo
Thank you, Lord. Good morning sa